Hello guys, welcome back to my channel. And naggama mi guys og party nga ginagmay. Ana naa si Ivic Handugan, mo'y tigtakal. Ana tag 5-5 lang. Na miss jud ni kayo na ko nga time. Na wa nakakaon ang taghata guys. Kay gyara magipanigurog hatag ng mga standby kanang lumalabay halang panawag mga ampod na wala na siya kakaon. May lag mabinlan na siya ron inighuman ani aron tan-aon guys kung makakaon pa ba ni siya na bay mabilin. Aron man jud ni siyang panghatag mulan saray man gid ni siya pagka presidente. Hello. Banat mo mga higala kaon. Si Ate Marites Amado arang gid ka daghan naman gisuha niya. Loga ilog na silang guys. Kinsay makaunaw. Biras pansit na ay daghan nga pagkaon kay iya man nigdaan na. Pinanguluhan na namo guys nga namong Ate Ivic presidente sa ACA. Paspasa dun si Ate Ivic nang distribute oy.
Busog kaayo nga buto-buto. Salvador? Ate na kay sudah nanti dadon ako ning pansit. Ate kani di ay. Kanang-kanang para kuan. Ya ako ban. Ay dili ang basura. Amang iba sabi. Unya kana dad-ala yun ang mga basura ha. Ayaw mo kalino pa salad ni Nancy. Gilami yun ha. Dili niya pa. Uy ilabog na rin. Lami kay tabi niyo. Ang kare ni. Uy ilabog na sa kuan. Kani mo? Ako ng juice di. Hilig to ko kay ganang mga juice ka. Oo, akong driver. Nagdalani ko ng bantuan ng pustaas. Ako si Bilhab. Uy, si Bilhab. Ay, bawal na ako. Ate, wala. Kamot, kilain kayo. Kamot sa mga wait na buling. Kaging. Yan ang gandaan ng pagkakot. Uy, kita man niya. Kamera, ako sa ang pasuro ati masig maka da uban kundi ko na naga naturon
Sagdi lang ang ice cream. Wala na, wala na. Wala na? Oh, kani, oh, bago pa ni. Kunja. Kadiri na lang. Hoy, ako ni 7-Up, among ihatag ni Chef. Dala. Like aso? Nakabalon si Jo. Naka-bring house. Ay, salamat. Salamat, amuang distribida. Trip to me. Ako apod. Mercy. Ibig, sa sunod naman. Kasunod naman na ibig. Nasag din na naman na. Ay, sige mo na. Sige na, bye. I love ni. Uy,